Hey, what's up, mga meg? Welcome or welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding, ding, ding! Mo. What up, mga kabangis? Princess Thea. Unsa? Unsa ka, uy? Princess Thea feat. Makagago, what's up, man ko? So today we're gonna do another challenge. Okay. Another video and it's called Guess Guess the the YouTuber. So, kung ano siya, kadiyot na siya ha, mga 10 seconds, dapat imuha dayon siyang ma mansiran din mo. Okay, game. So, kadiyot ra ka na siya, kana dali, da kay klase na kage. First YouTuber. Very hectic last week. I've done quite a lot of stuff. Kind of, I kind of messed up a little bit. Matt Stoney. You're wrong. Yes. Oh, Daniel Marsh lagi. I've done Daniel quite a lot of Marsh, mga stuff. meg. Kind of. Next. Ay, ang unsa man ang ug mapildi ka kay lubtikan donggan. Game. Stay. Next. Senpai Kazu. Nangyari, of course. Next. Christian Mark Gray. Pwede ko kayo pag dito tayo nanood. Yun. So ano, Next. Ryan Siliana. So guys, let's start. 3. Ay, kabansay na ko. Ano? Lord kanina. You do not know. Next. Matt Stoney. Jamil. Jason. Jason, Jamil nga niya. Jamil. Jason. Bugo. Ulo. Jason Manaba. Kanya usa ra ka tawo boy nagdungan sa istorya may taga-dungan sila. Okay? Di ka sana. Next. Ano ang gagawin ko na lang, eh, tuturuan niya ako dun sa lugar ng mga turuan. Russell. Home. Next. Nico Cado Avocado. Makagago, what's up, man? Carlo. Kabatak. Medyo malito. I want to confess something. My family and I did this for a very long time. Bartolome? Sige. Donalyn. Next. Thank you for having me. Siyempre, it's very humbling. Well. Every single day na Kompleto nga ba? Will the bitch. So yun lamang po ang video natin para sa araw na to. Huwag niyong kalimutan na mag-like, share, subscribe, and hit the notification Claro, bell the para third. makasali kayo sa video. Klaro, ana. Next. Hey guys, it's but you can call me and this is my YouTube channel, and if you want to see all my videos that I will upload, you are free to Pwila na eh. subscribe. Camille Trinidad. Klaro to? Karamihan sa kanila ay mga nasa Rafi Turbo in action. Ano to siya? Ay, okay. So guys, grabe no? Bansay kay ko tulor ka ba wala ko lang si Red. So that's it, mga meg, no? Pwede mo hangyo nga i-subscribe mi, no? Please like and subscribe to our channel. Team Chan. Muna si Princess Thea na Tahaw! Mabangis. Uy, ako na idol na. Mabangis. Yeah. So that's it. That's it. Don't forget That's it, guys. to click the subscribe button and hit the notification bell. bell. What up, mate? What up? What up, mate? Makagagawa sa man na naman. Goodbye. Peace all time. Bye-bye! Yeah.